Asa naman sa taron, best? Ikaw, asa may gusto nimo? Bisag asa. Basta malingaw ta. Agad lang ko ninyo. So, kad nagtrabaho ko Taiwan, wa nagi ko masuhito din sa ato, uy. Ay, husto. Okay ka nga mag-video kita, heart? Okay sana, Andrew. Sige, mag-video na lang ta. Okay, ato las lang huwaton. Niya na tulong taw-taod. Magdungan na abot kay nisak kay raman sila ni Archie. Oh, naala na ay. Ang auto na ni Archie ang napadong din hi. Guys, dalang sugbog ko. Sige, sugod mo pili kung sa inyo katahon. Oh, sige. Biya ko yung nagpili, bi. Uy, hindi lang mo. Best, order na mo kung sa'yo gusto ninyo. Ayaw mo ka problema, ha? Ako'y bang kakaron? Sure ka, best? O lagi, ako ba yun ang hagad uglaag ninyo ron? Babes, di ba? Consumable man din hino. Yes, babes. Kung pila ang amount sa room na to, mo na atong i-consume. Okay. Sige, best, kamo na bahalag order. Oy, pwede na mo exist ha? Ako rin bahala. Okay, guys, listen. Order mo. Say gusto ninyo. Si Best Heart ang bangkaron. Wow! Yes! Thank you! Thank you. Uy, si Archie ba? Hilimon kaayo do. Archie, kanta na, uy. Uy, guys, unsa man? Nagpili na si Archie siyang kanta? Oo, nalo rin. Si Heart ay. Wag yun. Wag kita ganit pili sa kanta. Ay, pass lang una ko, ana, uy. Panginaw lang ko ninyo. Ito sa doy. Kang part at sila. Ay. Gini. Part, imo ni part at si. Ang imo Sige. masterpiece, okay? Okay, tira. Hoy! Uy! Oh, best, Naunsa ka diha? Uy, nagtanga man ka! naminaw lang ko ni Archie nga nagkanta, best. Nindutan niya mo kanta ng kanta, ha, uy. Habi ni mo, paborito ka na akong kanta, ha, best. Ganahan kay ko, ana. Mao ba? Mao di ay nga pwerte nimo nakatutok ni Archie nga nagkanta? Uy, best! Uy, ay, ana, best. Mauwaw ta. Ay, walang good. Ganahan ko naminaw niya. Bagay sa niya ang kanta. Masterpiece man na niya, best. Di yun na mawa basta mag-video kami. Oh, maudi ay. Hala, babes. Hubog naman kaayo na si Archie. Yun. Di na siya pwede mo drive, babes, kay delikado ngayon, ha? Andrew, ikaw. Kamao man ka drive. Ikaw na drive. Ayaw na lang, best. Kay medyo hubog na sa draban na. Maayo pa, ani. Di lang sa tama mauli. Okay? Wato lang sa natom ulian gamay na si Archie. Archie, relax lang kadyot, ha? Di lang sa tama mauli, okay? Ani lang ta maglingkod-lingkod sa imong auto. Okay. Problema na. Ay! Hala, wana. Ay. Ligda na sa paa ni Heart! Agoy! Agoy ba ya? Kaparay, good ba yung Archie? Si Heart sa good iyang higdaan, no? Ay, nawais, good ni tawhana ay. Ala, okay ra ka ni siya? Ato rin siyang ipahimutang utarong best, uy. Ayaw na lang, best. Pasagdi na lang na siya, uy. Kasi naghigda na sa imong paa. Bitaw na maunsa, anak. Bitaw, Heart. Ang ayaw sa kay mong tanawon, Heart. Bitaw, no? Lagi mong uyab. Bitaw. Bagay sa silang duha, no? Awa. Shh, uy, ayaw mo ana, uy. Magkamatagani ni na. Ay, naunsa man ko, uy. Dili man mawa si Archie sa akong hanakuna. Magbalik-balik kit sa akong hanakuna ang iyang naong. Nindot kayo siyang tanahon nga nagkanta sa kanta ngayon. Ang ayan kaayo siya. Labi na o smile siya inikanta. Nindot kayo iyang lips. Kissable lips kaayo. Ang iyang mga mata nga marag makigsulti ni mo. Nakabantay ko nga mapasiplat siya na ako. Kanahan mo ko ni Archie, uy. Mauwaw lang gid ko nga masulti ni Lorraine. Nagkanahan ko ni Archie. Dili sakit pwede nga magpasapot ko. Mura na kong jeep, anak. Ay, paitaning doon na tayo hilom nga pagpati sa usa ka tao, eh. Huot-huot lang sa tukan.
Hala, si Archie nanawag. Hala, ikikulbaan man ko eh. Hello? Hi. Hi. Nanawag lagi ka? Nakadisorbo ba ko? Wa, oy, okay ra. Unsa man unta? Wa lang. Gusto lang kong magigsulti nimo. Ha? Best, ako ba? Sa sige na tuglaag-laag. Nakabantay ko yung duha ni Archie. Close lagi kaayo mo. Sikit na kaayo mong duha. Murag. Dunay something ninyo nga wa ko mahibaw. Kay, nga naman best. Unsa may imong tanaw namang duha? Doon ako'y duda nga uyab mong duha. Kay kanang manglaag ta, murag lahi jud ng lihok. Uyab na mo, best? Gusto lang kong mahigbaw gikan nimo good. Ambot ba best? Wasit ko kasapot. Murag uyab, murag dili. Unsa? Unsa gud na, best? Bitaw best, way komedya. Muramig uyab in the sense nga kapigid mo ay magsige og dapat na, dili ba? Lahi sa una nga lagyo kaayo mi. Unya, mutapad man sabgid siya nako. Sweet kaayo siya nako. O labas sa tanan, doon na nahitabo namang duha best. Unsa? Yes, best. Sorry ha, nga wa ko musulti ni mo ani. Kanang mamauli na tagikan mang laag. Dihay times nga dili pa mi mo diretso og uli. Kay baon na ka, sabot na kong ipasabot. Nanagana ko sa pagsulti ni mo kay ako mismo. Wa ko kasabot namang duha. Kung unsa gid mi. Ha? Dunay nahitabo ninyo? Unya wa ka kasabot kung unsa gyud mo? Unsa gud na, best? Wa jud ko kasabot. Wa man ko'y formal courtship na nahitabo, best. Wa siya manguyap na ako. Basta na lang, nahitabo ang dili angay nga mahitabo. Nagkasuod mi, nagkasinabot mi. So, you mean mutual understanding lang ang nahitabo ninyong duha? Sort of. Best. Archie, asa man karon? Napar ba ko'y gilakaw? Nga naman unta. Nalimot ka nga nagsabot man ta nga manglakaw ron. Ay, hala. Sorry kaayo. Nalimot ko. Naamang ko ko'y importante kaayong gilakaw. Mao ba? Ani na lang. Muanha lang ko sa inyo unyang gabi, okay? Okay. Bye. Sige, bye. Ingon siya mo ani siya. Alas 11 na lang sa gabi. Wa pagod siya mo abot. Kanihara ko mi-text, dili gid mo reply. Tawagan, dili sad mo kontak. Mura man nagkuha niya. Wa man lang siya bagunahon ang nga doon na sige sa aran nga tao nga nagpaabot niya. Wa nagkikit ka mo ani gabi eh. Nagpaabot ko hangtod alas 12, wa gid ka moabot. Ni text ko, wa sa gid kay reply. Ninawag ko, dili na sad ka makontak. Nakatuog man ko pag abot ko gabi. Plano ba yagid ako nga muanha? Ni relax ko kadiyot. Sa ba nga nakatuog man ko? Pasensya na gyud. Mobalipad unta ka utarong, aron dili sad ko mag-expect nimo. Sorry gyud kaayo. Karon ka, okay ka? Pauban unta ko nimo. Doon ako'y atuon. Layo-layo man good. Kas kaayo mag-taxi ko. Dako-dako kong mabayaran. Ay, hala. Sorry kaayo. Nakasaadar ba ko sumaysuon nga musakay sila nako? Ato sila sa mall, doon ay paliton. Sige na lang. Thanks. Bye. Makapahiupos ka, Archie. Dili na maagwanta ang kasakit, Lorraine. Marag, nisulti na lang yun ko sa tinuod. Gibaliwa na lang ko niya. Wa ko magdahom na ingon ana imong sitwasyon, best.
Abi na ko og okay ra mong duha ni Archie. Wa ko masulti nimo, best. Kadili ko gusto nga basulon nimo. Ako masaning sa ang tanan ba? Kay nagpadako sa akong gibati. Bisan og way klaro ang among status. Dili ko makasudya niya. Dili ko makapangaway kay wa ko'y katungod. Mahadlo ko og sumbalik ko niya. Ingnon niya nga dili mi uyab. Wa ko'y katungod nga mangayo sa iyang panahon ug atensyon. Sakit kaayo, bes. Kay nagkatuon ako sa pagmahal niya. Iya lang giduwaan ang akong pagbati. Best. Best, doon ako isulti nimo. Ibalik na dahil din sa Pilipinas ang uyab ni Archie nga nilarga og Canada. Taod-taod na di ay na. Walang ko'y kalibutan. Unsa? Nagduda ko, best. Nagsige na sila og kita. Kay wa baya gid sila nagbuwag. Mao siguro na ang gibaliwa na kaniya. Best. Sakita ini, uy. Kinahanglan na ninyo pakigbatukan ng inyong ibati, best. Putla na. Wag tanga na natin huna si Archie. Kay alkansi lang ka. Musulti lang jud ko nimo sa tinuod. Best friend ti ka. Di ko gusto nga masakitan ka lang. Kaya nidaw ko nga, in love kaayo si Archie anang iyang uyab. Best. The strength, the will to keep on. No one else can make. Gisakitan kaayo ko. Kay dili na ko ikalimot nga nibati jud kog love ni Archie. Pero kinahanglan nga dawaton nako ang tanan. Kay sayop sad nako nga nituo ug nagpadadayon ko sa akong gipati despite sa among sitwasyon. Nga ako mismo nagtuo nga mutual understanding lang ang nahitabo namo duha. Ug wa ko'y katungod niya. Ako lang ang nibati ug gugma niya. Busa ka mo nga naminaw karon. Ayaw mo pagpadadayon sa inyong pagbati. Kay tingalig ikaw ray nibati ni ana. Pero ang tao nga imong gipahinungdan, wa di ay mo bati og tinuod nga gugma nimo. Dini na lang kutob. Daghang salamat. More power, RMN. Ang taga Cagayan de Oro City, banin sa awit nga iyang di pangayo, awit nga nagalohan, you. Kaagi kibata na doon sa radyo ni Ingrid Ingvar Teraso, o kapos sa direksyon ng Priscilla Raganas. Kamuusap, mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulamanon, nandumanan sa kaawit, care of RNN Production Center Studio, 3rd floor, Josea Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ha, ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Your face, your lips that I miss.